mong pasalamat sa Ginoo sa paggamit sa kuha aron sa pagsibya sa iyang pulong karamadlawan. Ako ning privilege sa kuha. Apan dili ko ang ayan gayo dani, pero isa kinsa pwede gamiton sa Ginoo aron sa pagsibya sa iyang pulong para sa iyang mga katawhan. Ug una dai sa tanan, happy Father's Day sa tanang amahan. Hinautunta nga magpadayon mong madasigon diha sa Ginoo o magpadayon nga matubo diha kaniya pinagi sa iyang grasya. So, karong adlaw di ay kay atuang tukion ang Ephesians chapter 4 verses 17 verses 20 to 24. So, una sa satanan, kadaghanan na to kay nipuyo gayud sa ilahang kinabuhi nga naay inspirasyon. Nagpuyo ta nga naay sense of purpose, meaning there is always a reason why we do what we do. Nagbuhat kag maayo, ay kining nag-eskwela kag maayo aron makapasar ka, makakuha ka og nindot nga grado, o malipay ang imong ginikanan nimo, or kung usa ka ginikanan, naningkamot ka na magtrabaho para mag-provide sa imong mga anak, makahatag og maayong nga kinabuhi kanila. So ang tawo jud nagbuhi or naglakaw nga naay inspirasyon, naay naka-drive nato aron mabuhat sa mga butang nga atong mga ginabuhat. So, as a Christian, we should never forget the reason why we worship Him, why we follow Him, and most of all, we should never forget the reason why we live our lives in pursuit of holiness. We need to have the sense of inspiration why we live the righteousness because our God is holy. Amen? Christ is our inspiration in living in pursuit of a renewed life. Mga igsoon, it is essential for us to live in holiness. Mao ni ang pinaka-crucial nga dapat kinabuhi sa usa ka Kristohanon. We need to have this sense of inspiration why we live in holiness. We need to put off our old self, which is corrupted with every kind of evil. Christ lived on earth in holiness. He himself is a holy God. Christ is our standard, and siya sad ang atuang inspirasyon nganong maglakaw ta nga balaan diha sa iyang atubangan. So kadaghanan sa mga mo profess na Christians, kay makita nato nga sa mura ra gyapog sama sa kalibutan, no, bisan ang kwan unta nga sa ship unta kay ang pundok sa usa ka sa mga tawo kay mura ang pagita ng goat, but karon ang mga kadaghanan sa Christian is maglibog na ta kung ship ba sila or goat sila, kay nasama naman sa tibuok sa kalibutan ang ilang lakaw, ang ilang sinulutan, ang istoryahan. No, at dapat atong inumduman nga ni follow ta ni Kristo, wata ni follow sa kalibutan. We should follow Him all the way. We follow His life, His ways, His teachings, His words, and we follow His examples. So, muna ang makadrive na to, nga isip Kristohanon nga maglakaw sa balaan nga kinabuhi. So, sa Ephesians di ay, si Paul wala siya ni address ang particular nga error or heresy sa Ephesians nga church. So gisulat ni Paul aron to expand the understanding of the reader ang mga nagsimba sa Ephesians atong panahuna, so that they might understand better the dimensions of God's eternal purpose and grace and come to appreciate the high goals God has for the church. So aron para masabtan nato og maayo ang atoang text karon og ang gisulat ang tibok Ephesians. So ato lang tawon kung unsa ang flow of
thought unsay nasa unahuna ni Paul aning pagsuwat ni ani. So first, the divine election of God. Una makita to sa chapter 1 verse 4. Just as he chose us in him before the foundation of the world that we would be holy and blameless before him. Ikaduwa, the redemption of the reconciliation or the reconciliation through Christ. Una makita to sa chapter 1 verse 7. Ingon, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of our trespasses according to the riches of his grace which he lavished on us. Ug ikatulo, ang mga pinili, ang mga gipang-reconcile sa Ginoo, di sa iyang paglingon nga gibayaran sa dugo ni Jesucristo, ang kaning mga reconciled o mga niluwas ng mga tawo gireconcile sad sa Ginoo sa matag usa. So wala lang atong hinumduman nga atong dapat tununon nga gikan sa lalain nga lugar, gikan sa lalain nga culture, kadaghan ang lalain nga kining nasud, apan gihiusa ta ni Jesucristo na pinaagi sa iyang kamatayon. Mo nang makita nato diri sa chapter 2 Ephesians gapon chapter 2 verses 11 to 22 that Christ having broken down the barriers through his own death. So, he has united this reconciled individual into one body. Mao na ang simbahan. So, now, when it comes to the reconciliation of the saved individuals, Paul addresses things on how Christians should walk or should live their lives. So, mao na ato ang kwan. So, ato ang atong tukion karon kay ang paglakaw, nga naay inspirasyon sa ato ang paglakaw nga balaan isip Kristohanon. So, would you agree that we should follow Christ all the way? Would you agree that Christ is the standard and inspiration in walking in holiness? So, so in this passage, we learn that Paul is pointing us to Christ as our standard of holiness. Our former way of life should be removed and we are to walk in the renewal of spirit of our mind and put on the new self which is the likeness of God. So, mga ison na kung gihang niyo ang tanan nga atong basahon ang Ephesians chapter 4 verses 17 to 24. Basahon. So, this I say, and I affirm together with the Lord, that you walk no longer just as the Gentiles also walk, in the futility of their mind, being darkened in their understanding, excluded from the life of God, because of the ignorance that is in them, because of the hardness of their heart, and they, having become callous, have given themselves over to sensuality, for the practice of every kind of impurity with greediness. But, mo ni pinakaimportante, but you did not learn Christ in this way. If indeed you have heard him and have been taught in him, just as truth is in Jesus, that in reference to your former manner of life, you lay aside the old self, which is being corrupted in accordance with the lust of deceit, and that you be renewed in the spirit of your mind and put on the new self, which is in the likeness of God, has been created in righteousness and holiness of truth. Amagamputa, among lang itong amahan, among ipatas na kanimo, kaning adlaw, O God, salamat gayud sa imong grasya, nga imong gihatag ka namo, salamat sa kinabuing dayon, nga imong gihatag, para sa imong mga katawan, O God, salamat sa sakripisyo sa cross, alang sa kapasayluan sa mga sala, O God, o karon, O Lord, among ipatas na kanimo, ang imong pulong, tabangi kami nga makakatkon kami sa imong pulong kung sa nganong mulakaw ni og nga balaan nganong among biyaan ang among karang kinabuhi og sukuto namo ang bagong kinabuhi. O God, salamat, dalay gyud ka o Dios, in Jesus name, amen. So kung atong tukion, makita man nato diri nga kining atong makita diri nga sa verse 22
gibut giingon ni Paul kay akong focus karon na verses is na magsugod ta sa verse 20 tama 24. Mo discuss lang ko gamay sa verses 17 to verse 19. So makita nato dere sa verse 22 ingon si Paul na that in reference to your former manner of life you lay aside the old self which is being corrupted in accordance with the lust of deceit. Kunya makita sa nato sa verse 24 nga ingon siya and to put on the new self which is the likeness of God have been created in the righteousness and holiness and the truth. O kanay tanan mo niya pinaka importante kay dili mo make sense ang kaning mga sumpay nga kaning nga mga verses kung dita makakita sa rason nganong maglakaw ta niini. So ningon diri sa verse 20 nga and the reason akong istorya nga and the reason why we do this is we did not learn Christ in the way of a Gentiles. We did not heard him doing what is a violation to his holiness and we are not taught by God to continue walking according to our old life. O na ito makita sa verse 20, taman verse 21. So, ang gikuan mo ni Paul there is ni contrast siya o kining kinabuhi sa nag-address man gud ni siya sa mga tao sa Ephesians nga kadaghanan is mga Gentiles. So, nag-ingon si Paul nga para sa mga katawan dito sa Ephesians nga mga Gentiles nga di na mo dapat ang ibutan dito sa verse 20 nga ako lang basahon sa verse 20. So this I say and affirm together with the Lord that you walk no longer just as the Gentiles also walk. Numnumiya nga sila, Gentiles sila mismo, but ingon si Paul nga, dili na mo kinahanglan mulakaw o usa ka hintil. Ang atong mahusod mangod sa tungunaw na kung hintil, kay kining, dili sila, dili ta part sa nasod nga Israel. Usasad sa kining butpasabo sa Gentiles is, wala sa Ginoo o butpasabot nga naglakaw sa kinabuhi nga makasasala. So ningon si Paul nga dili mo maglakaw og padayon nga sama sa inyuhang karaan nga kinabuhi. Gibutang diri sa verse 20 nga in the futility of their mind being darkened in their understanding. So makita to dere nga ang kagamay jud sa utok sa tawo o kanang kahugaw, kangitngit, evil, gugugaw nga unahuna sa tawo. Muna ang kinaiya mga attributes sa mga sa hintil or sa mga sa makasasala or sa karaan kinabuhi nila o bisan kita gani no usa pa jud is excluded from the life of God because of the ignorance humingon kag excluded from the life of God walay labot sa kaluwasan or kaning ihatag nga kinabuhi sa Ginoo. So gibutan mo jud diri nga because of the ignorance that is in them, because of the hardness of their heart. Na makita pa dito sa verse 19 nga giingon diri nga and they hard na gani nagibuta pa dito sa verse 19 nga and they have become callous, have given themselves over to sexuality. So gahi na lang kuan ni callous pa jud. So ya makita to diri nga tungod sa kagahi na og kabaga kubala na ilang kasing-kasing gihatag ang kaugalingon sa sensuality. Unya makita to diri that for the practice of every kind of impurity with greediness. So mao jud ni makita tong gibutang jud diri practice kumingon ta og practice kay ginabuhat nimo o wala lang nimo ginabuhat kundi imo pa jud gi-improve kay nagpractice man ka. So nagseek ka og improvement sa imong sala. Mao na ang karaang kinabuhi sa usa ka hintil or kanaa natong kinabuhi na makasasala gayud ta. But ingon si Paul there is a verse 20 mo na ako ang focus ako ang text karon. Ingon si Paul sa verse 20. But you did not learn Christ in this way. So unsa man din ang gibuhat ni Paul dere? So unsa din ang learn? No, so ang the keyword here is learn.
So, but pasabot sa learn is acquiring of knowledge by study, by experience, or being taught. Ituluan ka. So, this word means to learn by use and practice. To be in habit or accustomed to. So, mone ang but pasabot sa learn. So, makita to deri nga, unsa de ang punto ni Paul deri. Paul is pointing us to Christ as our standard of living. So, wala siya niingon nga wa, nga, ayaw mo paglataw ani, kay wala mo kita nga nagbuhat ko ani. So, wa siya nagpoint sa iyang kagalingon, or wa siya nagpoint sa ubang tao, or sa ubang brethren nga si Juan, si Pablo, wa naglataw gani mo, nang ayaw po mo paglataw. Or wala siya niingon nga si John, wala naglataw ani, mo ning, ayaw sa mo paglataw ani. Kundili, iha yung ipoint ni Kristo, nga wa mo kita ni Kristo nga nagbuhat aning mga butanga. So dire pa lang dan establish na ni Paul ang standard o ang inspiration nganong maglakaw ta nga nganong dili ata maglakaw nga isip paghiapon nga Gentiles or sa kahintil or sa ka makasasala paghiapon nagpuyo gihapon sa to ang karaang kinabuhi. Muna ang pinaka importante nga angay natong madunggan nga unsa jud ay ato ang rason or unsa kinsa jud ay ato ang inspirasyon nganong maglakaw ta nga balaan atubangan sa Ginoo. So makita ta diri nga giset din ni Paul ang standard or siyang establish ang standard kung nganong mulakaw ta og kwan og balaan. Ingon siya nga wala mo kita ni Jesucristo ani nga nagbuhat og ingani mga butanga. So wala ta kuwatan nakita ni Kristo nga na siya karakter sa mga hintil o sa usa ka hintil. Christ is not accustomed to the ways of a Gentile. Wa kita na ni Kristo nga iyan nga mga kinaiya or mga evil nga kinaiya. This is important for us to set Christ as our righteousness and not any person. Mao na pinaka-importante sa tanan. Nga atuwa yung i-set yun, kung kinsa yun yung atuwa ang kasagaran, kung na mo buyag ni mo, nga usa ka brethren ni mo, nga mamuhunanan ni mo, nga nakigibuhat niya, buyag kasi mong ibuhat ni mo, sunod si mong nahuna nga, ikaw manggani, nagbuhat, manggani ka ni sa una. So, ang tendency noon, di nung ka maminaw sa nagbuyag ni mo. Kaya naglantaw ka sa ilang karaan na kinabuhi nga mo na iyang ginabuhat sa una. Apan ninyo si Paul nga wa mo kita ni Jesucristo. Gipoint ni Paul nga wa mo kita ni Jesucristo ani. So dapat kung kita na imubuyag na to sa ato ang mga sala, di ta mulantaw sa nagbuyag na to, kundili mulantaw ta ni Jesucristo nga mao ang standard o inspiration nga nung mulakaw ta nga balaan. Muna yung pinaka-importante sa tanan. So ang ubang verse ani kanin put on put off, is dili na ni siya mong make sense kung kani palang daan diriwa na ni nasabtan. Kinahanglan yun na ito nga unanaon na si Kristo mao ang atuang lantawon atong iputang atong unahuna diya kaniya. So just imagine if we put our standard to any person, to a brethren, to a teacher, a preacher, to a pastor, to an elder, or to anyone, there will be no absolute truth. There will be confusion, there will be division, and there will be chaos. There will be no holiness at all. Paul is encouraging us to look at Jesus as an example of living with what is holy in the eyes of God. So mo din na mahitabo kung naglantaw ta sa ubang tao or sa atong mga igsoon, maglantaw ta sa usa, mo na tong siya atong i-follow kay ganahan ta siyang batasan. Kanya mo ba is mo follow sa dani, mo na nahitabo sa simbahan sa Corinthians nga mo sunod sila ni Paul, mo na mo sunod ni Peter, ni Apollos, na division sa simbahan kitungod naglantaw sila sa mga sa tawo. Sa kung kinsa tong nagbaro sa kwan ug kinsa nagdisciple nila, ug kinsa ang nagpreach nila. So dili ingana, but kung dili iset nato atong mind ni Jesucristo. So is there other way around where we can trust the way of living in if holiness is concerned? Napabatay lang ilang taon? Kung ang hisgot ato ang holiness, napabatay lang napabatay tao nga lang taon, wala kundi lang si Jesucristo. No, have you ever thought of
considering Christ whenever you are to commit sin. So masud ba si mong nauna nga mo consider ka ni Jesus Christo before kan na padulungay pa lang ka makabuhat og sala. No, or you are you convinced that as Christians we are to abide in Christ and to imitate him? So convinced ba ka na, no? Actually ang sunod na nga verse makita sa nato. Nasa tin makakunan sa sunod na nga mga words. So, in application, we are to fix our eyes on Jesus and abide in Him. So, sa Hebrews 12, verse 1 to 2, ingon dere, therefore, since we have so great a cloud of witnesses surrounding us, let us also lay aside every encumbrance and the sin which so easily entangles us, and let us run with endurance the race that is set before us, fixing our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who, for the joy set before him, endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. So makita na bisan ang sa Hebrews, ang writer sa Hebrews, nag-appoint gihapon ni Jesus Cristo. So makita na jud nato nga ang mga apostles sa una wala nag-appoint sa ilang kagalingon na sila ang sundon, sila ang standard kundi si Jesus Cristo jud mismo. So we are to be imitator of Christ. We follow his ways, words and teaching. So gibutang sa series sa Ephesians chapter 5 verse 1 to 2 ingon dire, therefore be imitators of God as beloved children and walk in love, just as Christ has also loved you and gave himself up for us, an offering and a sacrifice to God as a fragrant aroma. So we look at Christ, at Jesus as the standard of what is right and wrong. So mao jud na ang pinakaimportante nga kinahanglan tong makatunan before ta mo sulod sa ubang mga verses ani. So, and if we are truly following him, mosa niya ang mga subtle na question sa matag-usa, no? And if we are truly following him as a disciple of Christ, we are to ask ourselves these things. Sa sa chapter 4 verse 21. If indeed you have heard him and have been taught in him, just as truth in Jesus. So lang nato din dai tuluka words dili nga kinahanglan nato may bawuan kaning heard, taught o kaning truth. So unsa kaning heard? So this means that this word means that to give ear to a teaching or a teacher. So imong namaminaw ka sa teaching or sa teacher, to perceive by the ear what is announced in one's presence, to learn something by hearing, to comprehend, to understand. So a personal question: if we truly heard Christ, learned from his life, learned by his example, learned from his words and teaching. So kinsa mao na ang ato ang kwan, kung kinsa asa ta naminaw o unsa ato ang gipaminaw. Butan diri, if indeed you have heard him. Kan kay kanang mo ni gitawag og kining subtle na question nga maka-evaluate ka sa imong kagalingon kung nakadungog ba jud ka ni Jesucristo. Naminaw ba jud ka ni Jesucristo? Ikaduwa, to hold discourse with others in order to instruct them. Thought meaning gituduan ka or na teaching nga gihatag sa imong. This is also a personal question or self-evaluation to who taught you how to live your life, to who trains you. If you're literally being taught by the word of God, trained by someone in line with word and teaching of Christ. So mo na ato ang kwan, kung kinsa jud ang natulo nato, kung asa ta naminaw, kung kinsa sad ang natulo nato, ang atoa bang kaugalingon or bisag kinsa lang nga tawo ang atoa ang nagtudlo sa atoa.
dili mismo ang Ginoo, dili mismo ang iyang pulong ang nagtudlo sa tuwa. Ikatulo, truth. What is true in things pertaining to God and duties of men? So, the truth as taught in the Christian religion respecting God and execution of His purpose through Christ and respecting the duties of men. So, mamakita ko rin kung ituo ba yun ka ni Kristo na siya ra ang si Jesucristo lamang ang dalan, ang kamatuuran o ang kinabuhi. Ano? Kung ato ng tao ni Derek, kung ato ning usawang sa usaka word, kinsa ang nag-disciple na to. Kinsa ang ato ang gisunod. Kinsa ang nag-teach sa atoa. Kinsa ang ato ang gipaminaw. Kinsa ang ato ang gituuhan. Nga mao ang tinuod. So, hinaw tunta nga, kani palang diridaan nga, kung nataw na to ang pagkasunod sa wordings ni Paul, ingon siya nga wa mo kita ni Jesucristo ani, dinhiling gi-direct ko question nga or indirect ka question nga asa kung tinud ba jud na minaw mo niya pa natudluan, tinud ba jud nga nakadawat mo og mga teaching niya, no? Have you listened to the teaching of the Bible? Have you listened to what it says about God, about Christ, about the Holy Spirit who enabled us to understand the ways of God, pinagi sa iyang pulong? Do you really believe that Christ is the only truth? So, muna mga question nga ito ang i-question o ipamutana sa itong kagalingon. Kinsa ang gatulo na ito, kinsa itong ipaminaw, kinsa itong ituang nga mao ang kamuturan. Now, regarding how we live, we must see to it that the old life that we had have to go away. No, kung ingon si Paul nga wa mo kakat-on ni Jesucristo ani nga pamaagi or ani nga kinabuhi. Kung tinuod nga natudluan ka ni Jesucristo, kung tinuod nga nakadungog ka ni Jesucristo, kung tinuod nga nituo ka ni Jesucristo nga siya ang nasa kamatuoran, na ang karana natong kinabuhi ang katong mga attributes or kinaiya sa mga Gentiles, kinaanglan mawala to sila. So sa verse 22, ingon diri, that in reference to your former life, to your former manner of life, you lay aside the old self which is being corrupted in accordance with the lust of deceit. So atong makatanan diri ang important na word there is lay off or lay aside or put off. So abang translation. So to put off or set aside or to put off the old self, no, ang gina-focus diri or ang gina-point ni Paul diri ang negative side sa usa ka tawo or sa usa ka believer. Negative side niya ang iyang pagkabati, kinahanglan or ang iyang pagkamakasasala nga kasing-kasing ugunahon na kinahanglan mawagta mo niyang gimil diri. No, nga ang kasing-kasing nga mao ang corrupted o ang kining accordance with the lust of deceit. So, Paul show us the negative side, di ba? So, mo na ang gibutang sa Jeremiah 17:9 nga deceitful ang heart, deceitful above all things and desperately sick. So makita din nato diha ang emphasis ni Paul nga ang inyong karang or ang bati ninyo nga kinabuhi kaniadto kinahanglan na mawagtang. Kinahanglan na ang inner being nimo nga makasasala, ang inner nature sa usa ka tawo nga makasasala, kinahanglan mawagtang na. Agatong gipangisbutan dito sa verse 17. Agatong naunaan nga mga verses. Nakatong kinaiya sa usa ka hintil, kinahanglan mga wagtang to. No? Consider this. When you have an old cloth, you take it off because hugaw na siya, baho na siya,
Para sad ang ubang mga tao sa imong palibot, di sad mo palayo nimo. So kinahanglan nimo na hubuon. So sama ra sad nga nag ikaw nag sa hugaw nimo sa nay mura nang gihulbo, imo nang gihubo. So ang hugaw nimo nga kinabuhi, imong hubuon. Again, in line gihapon ni sa una nga verse nga wa mo kita ni Jesucristo ani, mo ning buhatan ninyo ni. Ang inyong karang kinabuhi inyo nga tantangon. O inyo nang i-lay aside. Now, as a follower of Christ, as a believer of what Christ has done for you, that you are washed and cleansed by His blood, we have to instill in our minds that we are no longer live in our old ways as sinner, but take it off, lay it aside. When you consider removing your dirty clothes, you clean it, munang limpiuhan. You wash it to remove the filthiness of it to become clean and useful again. So ang usa ka tawo nga makasasala once na gikuha na siya sa Ginoo, gibayaran na siya sa Ginoo o limpiuhan din na sa Ginoo aron magamit sad ka para sa iyang gingharian. So sama sad sa hugaw nga sinina, di adyo nimo magamit unless malimpiuhan na siya. So kinahanglan kita malimpyo tagikan sa sulod. Gikan sa sulod pagawas. Mao na ang kinahanglan nato nga no na. So, sa verse 23 butang dire. Renewing of the spirit of mind. Ibutang dire, and that you be renewed in the spirit of your mind. Na-renew. No kasagaran nato kung natay lisensya. Nadyo na maabot siya na tayo, ma-expire na siya o kinahanglan i-renew. O ang katong karaan nga lisensya ni mo, di na ito magamit, o di na ito valid, di na ito dawaton. So kinahanglan na ibagpo, mapagawas. So, renewed, refreshed of the state of mind. Renewed in the mind, understanding, the ability to perceive, imong panglantaw, sa imong feelings, sa imong judge, no, the power of considering and judging soberly, calmly, and impartially. So, kuan, being renewed in the spirit of your mind, a completely new thinking. No, ang Biblia said is, nag-ingon said na makasala jud ang usa ka Kristiyano. But walay anak sa Ginoo nga mapadayon pagpakasala. Nadyo'y process na inahinay, kaya inahinay, depende sa grasya sa Ginoo, nga malimpiuhan jud ka, nga mabag-o imong unahuna, mabag-o imong panglantaw, ma-renew ang imong mind. So Paul showed the positive side of the transformation of a believer. Mao na ni ang positive side nga kinahanglan i-renew ang ato ang mind. So have you noticed changes in your life when it comes to self-holiness? Your response to temptation or lust? So nabatay nakita sa dihang ni follow ta ni Jesucristo ni dawat ta sa iyang pagbayad sa tuwang sala, ni dawat ta sa iyang sakripisyo, ni tuo ta nga serad ang kining ang makahatag na tong kinabuhi, makahatag sa tuwang kaluwasan. Nung kita ba ta nabag-o ba dyan sa tuwang kinabuhi? Have you noticed changes in your dealing of sin, evil, and unholy practices? Nakita ba ta na sa tuwang kinabuhi? sa Romans chapter 12 verse 2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. No, ang usa yung katawo is ang usa yung katawo kay kining sa sala na dito perfecto. No, sa pagabot sa pagkabalaan dito ta. Sa sala na dito perfecto. Batingon ang Ginoo nga atong i-renew atong mind. No, ma-transform ta sa iyang image. Pursue the newness of life, a life of holiness. No, ang kinabuhi nga makahimaya sa Ginoo.
ug naipagtuman sa iyang pulong ug ang kinabuhi, a life that is following the way of Christ, the ways of Christ. If we say renew, there must be changes that take place. And so, we can see sa kwan, verse 24, ibutan diri and put on. And put on. Ganina put off. But karon put on asal. Unsa diri atong i-put on? Ibutan diri and put on the new self. Unsa ning new self? No, ang i-describe diri is ibutan diri ang sumpay is which is the likeness of God. Wa gibutan diri which is the likeness of men. No, wala gi ko ni Paul na likeness of men or sa ubang tao. So makita gyapon na diri is naka-focus gyapon sa Ginoo. Kung asa jud ta dapat ma-conform kinsa atong inspiration, kinsa atong standard, o kinsa nga likeness na dapat mapadulong. Kundili sa Ginoo ra jud, kundili kang Hesukristo lang jud. Diha padulong ang atuang bagong kinabuhi, diha padulong ang atuang direksyon. Buta diri. Which is the likeness of God has been created in righteousness and holiness of the truth. So, unsa ning put on? To sink into or to put on. To put oneself in the likeness of God, which is His righteousness and holiness. So, ang gibutan ni likeness of God, mo din natong hinduman na likeness of God, likeness of Christ, imitator of Christ, mao din na dapat nasa tuang mind. Again, dili ta muglanta og tawo kung sila nagbuhat ani kaniadto or bisag pa ikaw ka nakabuhat ani sila nakabuhat niya, nabuyeg-buyeg sila nimo. Dili ta mulantaw nila, kun dili mulantaw ta ni Hesukristo. Kay mao ang mao din ang mando sa Biblia. So unsa man ang punto ani? To resemble Christ, to be found in the likeness of Christ, to bring forth the righteousness of God to oneself. Sa imo ang kagalingon, ang righteousness sa Ginoo. May ikon mo sa imo kagalingon, dili ang righteousness sa upang tao. The righteousness that can be only found in God. O to akong ingon nila nga, ang tao is perfecto na pag-abot sa sala. Muna, ang Ginoo yun ang ato ang dapat isintro sa ato ang kinabuhi. Si Jesucristo ang ato ang standard o siya ang inspirasyon nato nga nung maglakaw tao kinabuhi na balaan. Have you considered that when you follow Christ, there should be a changed life? No? Kung nasod ba sa ato ang mind, sa pag-follow nato ni Jesucristo, dapat na mabago sa ato ang kinabuhi? Or wala na nasod sa ato ang mind? Have you considered that when you follow Christ, there's an expectation from your end, say muha, that you are to live in holiness, upuyo ka nga balaan, because the God that you follow is holy and righteous. So have you understood that Christ has to die for you to satisfy the law of God? Because He is a holy God and a holy sacrifice should be given so that the wrath of God will not come upon you. So kasabot ba ta ana nga ato ang Ginoo namatay para sa tuang sala? Unya magpadayon pa jud tag lakaw sa tuang sala. So murag nay joy kwan. Kinahanglan jud ta makasabot anang butang. Gibayaran natong saga. So kinahanglan mo biya ta sa tuang kirang kinabuhi. Or you have not considered or understood what Christianity is all about. Mahal yung concept. Kung basimuan sa takasabot, unsa din ang Christianity. Unsa din ang pag-follow ni Jesus Christ. Unsa din na ang gibuhat ni Jesucristo para sa tuwa. No, kinahanglan, ato yung i-require atong kagalingon, ato yung i-renew, ato yung i-questionon, evaluate ato ang kagalingon. What would it be like if all believers are following Christ? What would it be like if all believers are following Christ's ways earnestly, genuinely, and seriously? Unsa kay may tabuan na? What would it be like if we always focus our eyes on Christ, setting Him as the ultimate standard and not
ourselves or anyone else, what would it be like if Christians living our old life, a wicked and corrupted life, and have a renewed spirit and put on a new self, which is the likeness of God? Noon sa kay mahitabo kung ingana ang usa ka Kristiyano. So it would be a lot different. No division, no destroying of each other. Why pasakit tayo sa matag-usa? Why pag-upsan tayo sa matag-usa? Walay partiality. No, ang matag-usa kay nagtinabangay nga mutubo. Nag-encourage sa matag-usa nga mutubo, nga musimba sa Ginoo, nga mampo sa Ginoo. No, kita tanan, nagkuyog, nga nagtubo sa Ginoo. No, kung ang karaan nga nahuna o kinabuhi sa usa ka Kristiyano, mawala na ang katong mga karaan. Atong hinumduman nga katong akong gisulti ganina nga gibuak ni Jesucristo ang division, ang barrier sa mga kalain-lain nga mga makasasala, nga tao, Gentiles or mga Jews, or kining Pilipino ba ka, or mga Amerikano, gibuwang na sa Ginoo. Wala na way races. So wala division ang church. No? Everyone doing good deeds sa matag-usa, nagbuot og maayo sa matag-usa, unity will be evident in the church that we have one God, one Lord, one hope, and one Father of all, which is mo na ang usasad sa focus aning passage. Actually, ang naguna aning is para sa tuwa is ma-unite ang tanang katawhan sa Ginoo. Mao po na ang usa sa focus aning sa Ephesians. So focus your eyes on Christ, learn His ways, set Him as a standard of living, listen to Him, no? Magkat-on, mag-train. I-train ni mo kagalingon sa pulong sa Ginoo. Maminaw ka og mga sermon, magpa-disciple ka, mag-commune ka sa Ginoo, na-devotion sa Ginoo, magbasa ka ng Biblia, mag-ampo ka. No, imo diyong i-cultivate ang imuhang relasyon sa Ginoo. Wala na ta sa ato ang karaang kwan, sa karaang kinabuhi, ang ato ang old story is history na. Ugang karon si Kristo na ang story sa tuang kinabuhi, dili na ang tuang karang kinabuhi. Sumuna to ng hubuon. You and I have to take this seriously. Inala seryoso tani kay dili ni siya binuang lang. Kaya pagpuyo nga balaan is seryoso na tubangan sa Ginoo nga kinahanglan pamamatay ang iyang anak aron lang dawaton ka. Ang Ginoo, kay ang Ginoo is God of justice. Na kinahanglan na mubayad aron sa sala sa mga katawhan. Namatay ang anak sa Ginoo tungod sa sala, mao ning dili ni siya pinuang. We have known Christ through the scripture. We have known His ways and we are ought to follow Him. We are Christians or called the followers of Christ, so we follow Him. Wala ta nag-follow og tawo kundi si Jesucristo ato ang gi-follow. We need to have this new set of perspective of life na bago na ka nga tawo o dil ang imong karan nga kinabuhi is wala na to si imong karan kinabuhi. Do you want to stay on your old life o ang imong mga karan kinabuhi kana pa ba ka magpabilin ato or i-consider nimo nga ang imuhang karang kinabuhi patay na o karon na kay bagong kinabuhi diha ni Jesucristo. We are followers of Christ. Mao na ang ato ang inumduman. Mao nang ingon ni Paul nga you did not learn Christ in this way before siya nisulod sa mga ubang imperative aron mabuak ang ato ang mind. Aron mabuak ato ang mind, mabuak ato ang kasing-kasing nga si Jesucristo manay ako ang isunod, dili manay ang tao or ako ang kinabuhi or ako ang tapad or ako ang bana or ako ang asawa, ako mama, ako papa, dili manay sila ako ang isunod kundi dili si Jesucristo. So set your eyes on Christ, focus on Him,
listen to His word, be moved by His words, believe that Christ is the only way, the only truth, and the only life. Amen. Magamputa. Dalaygon ka, O Diyos. Salamat kayo sa inyong pulong, O God. Aron sa pag-review ka na, pag-correct na, O God, sa kinabuhi. Abangi kayo, damatago sa O Lord. Kamita na, O Lord, na makakatkon kayo sa inyong pulong. Na ang amuang karang kinabuhi, O ta, O Lord, matangtang na, kaya dili tungod ang amuang tapad, maayong ang tao, o nagbatong maayong. Kundili, Lord, ang muntang nasa mong mind, naglakaw mi nga matarong kay tungod wala mi kikita ni Hesus Kristo na naglakaw og dautan ug nagbuhat og dautan. Lord, giyahay kayo na matagusa ang mga nangananinaw karon, O Lord, sa ako walay excuse ani O God, sa kinsa, O Lord, nga natatawan kay O God, kinahanglan kay na refreshment sa among among pangunauna o sa among kasing-kasing relasyon diya kanina. Nabangin kayo kami na malakaw, na malikon, kumadasigon, bisan pa sa kining crisis karon sa COVID-19, O God, nakang kayo din nakatunan tungod ani, naton pa, O Lord, na kuban ni mi, O Lord, sa mga adaw-adaw na panginabuhi ka, o kinabuhi, O God, lalay kong ka, O Diyos, ay mo talang duwag ni Maya, in Jesus' name, Amen. Thank you.